Ang maayong balita ni Jesucristo. Adunay mga tumong sa tong paghisgot nini. Una, mapatinaw ang mensahe ug ang mga gibuhaton ni Jesus nga nagpunting kanato sa gingharian sa Dios. Ikaduha, makalihok ang pagtuo pinagi sa buhat nga ipakita sa adlaw-adlaw. Ikatulo, mabansay sa kinabuhi ang mga buhat nga gisugdan ni Jesucristo. Dinhi atong hisgutan ang mga punto. Si Jesucristo maayong balita og tigsangyaw nini. Ang misyon sa unang simbahan nakasentro sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Jesucristo ngadto sa tanang mga nasod sa kalibutan. Buhat Kapitulo 1, versikulo 8. Alang nining misyon, ang mga apostolis na malandong bahin sa ilang kaugalingong kasinatian sa pakig-uban kang Jesus, sukad sa iyang pagtawag kanila hangtod siyang kamatayon og pagkabanhaw. Buhat Kapitulo 2, versikulo 22 hangtod 23 og versikulo 32. Si Jesus nga Nazaret nun, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro og mga katinglahang butang og mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Buhat Kapitulo 2, versikulo 22. Kinahanglan atong sabton kini. Ang maayong balita dili pulos istorya o mga pulo nga isulti suban, usa kini kadako kaayong panghitabo sulod sa atong kasaysayan. Ang Dios nga nahimong tao og nagpuyo uban kanato. Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Usa kini nga persona, ang anak sa Dios nga naghatag kanato og kaluwasan. Usa kini ka mensahe nga nakahatag kanato og kinabuhi. Usa kini ka misteryo nga nagpakita sa tinagong laraw sa Dios aron kita makadawat sa mga panalangin sa kitasan. Efeso Kapitulo 3, versikulo 6. Og ang pinakakatingalahan sa tanan mao kining panghitabo, persona, mensahe ug misteryo. Ulam mabot kanato pinaagi sa laing mga tao kundi pinaagi ni Jesucristo mesmo. Siya ang nagdala sa maayong balita kaysa mismo mao ang maayong balita. Ang laing punto, unsa ang gitudlo ni Jesus? Si Jesus nagtudlo sa gingharian sa Dios. Usara ang katuyan ni Jesucristo siyang pag-anhi sa kalibutan, ang pagtukod sa gingharian sa Dios. Ang idea sa paghari sa Dios taliwala siyang katawhan nagagikan na sa Daang Testamento. Sakaria Kapitulo 14, versikulo 9. Sa panahon sa mga propita, ang usa ka hari nga kaliwat ni David, maghari siyang katawhan pinaagi sa kalinaw o sa katarong. Mikias Kapitulo 5, versikulo 4 hangtod 5. Hinunua, pinasikan sa ministeryo ni Jesus, siyang kamatayon o pagkabanhaw, natuman among saad sa karaang panahon. Nga sa ato pa, ang gingharian sa Dios nahimong mensahe, panlantaw og tahas alang kang Jesus, o gumikan siyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Si Jesus mismo nahimong buhing ebanghelyo sa Dios at tubangan sa mga tao. Unsa man ang gingharian sa Dios? Dili kini usa ka bag-ong reliyon, dili kini usa ka institusyon, dili kini usa ka simbahan, dili kini usa ka ideolohiya o filosofiya. Mayong balita kini kay ang unod nini mao ang laraw og tinguha sa Dios sa pagpuyo, paghari taliwala siyang katawhan. Dili pod nga usa ka maayong balita, kundi ang maayong balita sa Dios alang karatong tanan. Giunsa man ni Jesus pagpresenta rining maayong balita? Una, pinaagi sa mga sambingay. Nadani ang mga katawan sa pagtulon-an ni Jesus kay gigamit niya ang mga sambingay. Ang sambingay may usa ka istorya nga kinuha sa inadlawng kahimtang sa mga tao. Mubo kini nga sugilanon nga sayon mahinumduman og bukas ang paghubad nini. Nga sa ato pa, ang mga tigpaminaw, mahimong mga bida sa mismo nga sugilanon og ilang ihubad ang mensahe niini sumala sa ilang sitwasyon sa kinabuhi. Daghan og naglanlain ang mga sambingay ni Jesus. Hinunua ang tanan naghisgot mahitungod sa gingharian sa Dios. Mateo Kapitulo 13, Marcos Kapitulo 4, Lucas Kapitulo 15. Ikaduha, gipresentar ni Jesus ang maayong balita pinaagi sa mga diskurso. Gawa sa mga sambingay, daghan ang mga pagtulunan o mga pahimangno ni Jesus ngayang gipaagi og mga pakigpulong.
Labi na sa dihang nag-uban kaniya ang iyang mga tinunan lamang. Ang pinakaunod ni ini mga pagtulunan mao ang pagpuyo sa maayong balita sulod sa katilingban. Isip mga anak sa Dios. Mateo Kapitulo 5 hangtod 7. Mateo Kapitulo 10, Mateo Kapitulo 18, Lucas Kapitulo 6, versikulo 20 hangtod 48. Gipresentar usab ni Jesus ang maayong balita pinaagi sa mga kontrobersya. Aduna usab mga higayon nga si Jesus nag-atubang sa makadagkuan sa mga Hudiyo o nagtubag sa ilang mga pangutana. Kasagaran ang ilang tuyo mao ang pagbitig kinaiya aron aduna sila ikasumbong kaniya sa labang hukmanan. Gigamit usab ni Jesus kini mga kontrobersya alang sa pagpaklaro sa mensahe. Mateo Kapitulo 12, versikulo 38 hangtod 42, Marcos Kapitulo 12, versikulo 13 hangtod 17, Lucas Kapitulo 5, versikulo 17 hangtod 26, Juan Kapitulo 7, versikulo 32 hangtod 36. Gipresentar usab ni Jesus ang maayong balita pinaagi sa iyang mga gimbuhaton. Dili pulong lamang ang pagtulon na ni Jesus, kundi buhing mensahe, ang tibok niyang kinabuhi o pagkatao na himong maayong balita alang sa kaluwasan. Unsa ang gibuhat ni Jesus? Una, ang mga milagro. Wala bisag usa ka milagro nga gihimo ni Jesus nga dili alang sa pagmatuod sa maluwasnong presensya sa Dios taliwala siyang katawhan. Busa tataw kaayo nga si Jesus dili usa ka miracle worker kundi giisip niya ang mga milagro nga mga timaan sa katumanan sa paghari sa Dios sa kasamtangang panahon. Tungod kay lain-lain ang matang sa mga milagro, igrupo nato kini sumala sa katuyuan. Unang sitwasyon, sakit, pananglitan mga buta, sanlahon o paralitiko. Ang milagro nga hitabo pag-ayo sa mga masayton o ang katuyuan pagpakita sa pagkaduol, pagkamaluyon o pagkamahigugmaon sa Dios sa tanan labi na gayud sa mga sinalikway. Ang mga patay, ang milagro nga hitabo mao ang pagbanhaw sa mga patay. Ang katuyuan, ang Dios mao ay maghahatag og kinabuhi. Lain nga sitwasyon, gutom, awaaw nga dapit. Nagparayag mga pan ug mga isda. Og ang katuyuan, mahinugdanon kaayo ang pag-inambitay sa mga resources. Lahi nga sitwasyon ang yawa o mga giyawaan o ang mga milagro niini ang paghingilin sa mga yawa o ang katuyuan ang Diyos adunay gahom ibabaw sa tanan. Lahi nga sitwasyon ang kumbira sa kasal. Ang milagro niini ang tubig nga nahimong bino o ang katuyuan ang presensya sa Dios mo'y atong kalipay. O ang katapusan mao ang subasko. Ang milagro nga gipaabot mao ang pagpahunong sa subasko ug ang katuyuan mao ang pagpadayag sa pagkamahinungdanon sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Atong sigutan ang makahuluganon nga lihok. Gihimo usab ni Jesus og laing mga timaan alang sa pagmatuod sa iyang ebanghelyo. Ang maong mga timaan punting sa pagpatigbabaw sa paghari sa Dios sa atong kinabuhi. Pananglitan ang pagpabunyag sa kaugalingon kang Juan, ang paghinlo sa templo, Juan Kapitulo 2, ang paghugas sa mga tiil o sa iyang mga tinunan, Juan Kapitulo 13, ang pag-ambit sa pagkaon uban sa mga makasasala, Mateo Kapitulo 9, versikulo 9 hangtod 13, ang pagpasaylo sa masala, Lucas Kapitulo 5, versikulo 17 hangtod 25, Lucas Kapitulo 7, versikulo 36 hangtod 50, ang pagpauban og mga babae, Lucas Kapitulo 8, versikulo 1, ang pagdawat sa mga Samarianhon, Juan Kapitulo 4. Lahi nga punto, ang misteryo ni Jesus og ang maayong balita nga iyang gisangyaw usara. Agig sumada sa atong gisgutan, makayon kitang walay kalahian tali sa mensahe nga giproklamar ni Jesus og sa iyang mga buhat. Ang persona og ang mensahe ni Jesus usara. Ang tibok niyang kinabuhi nahimong maayong balita alang sa katawhan, kay nakita nila nga nagtulo siya inubanan sa gahom og awtoridad. Marcos Kapitulo 2, versikulo 12. Nga sa to pa iyang gipuy-an ang mensahe nga iyang giwalis uban. Ang gingharian sa Dios natuman diya sa persona mismo ni Jesucristo, ang bag-ong tao.
Unsa man ang misyon sa simbahan? Ang misyon sa simbahan mupadayon sa misyon nga gisugdan ni Jesucristo. Ang katilingban sa mga apostolis nga gipili ni Jesus o gipadala niya, Marcos Kapitulo 3, versikulo 13 hangtod 15, adunay usara ka misyon ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Wala kini laing mensahe gawas Ebanghelyo ni Jesucristo. Kinahanglan ipresentar kining mensahe sumala sa pinulungan og mga tradisyon sa matag grupo o lugar. Ang atong reference, Buhat Kapitulo 2. Ang mga pulong og sa buhat. Alang sa pagsangyaw sa maayong balita, gamiton ang naglalaing mga pamaagi, pakigpulong, sulat, teksto, mga sambingay, mga timaan o mga milagro. Apan ang mensahe mahimong epektibo lamang kung inubanan sa mga buhat. Ang sumbanan sa mga apostolis mao si Jesucristo. Kinahanglan usab nga mapuy-an nila ang mensahe sumala silang iwali ngadto sa ban. Atong isgutan ang instrumento og saksi sa Dios alang sa pagtukod sa iyang harian. Kinahanglan dili malimtan nga ang misyon alang sa katumanan sa laraw sa Dios iya sa Dios. Dili sa simbahan. Ang simbahan ay mong instrumento og saksi nining misyon. Ang Dios pinaagi sa Espiritu Santo nagagiya sa simbahan alang sa pagpalambo sa iyang gingharian nining kalibutan. Sa samang panahon, nagagamit usab siya og laing mga instrumento. Busa sama ni Jesus, ang simbahan kinahanglan nga magpabilin og masinugtanon sa kabubuton sa Dios.